kanang mga tao bitaw nga no, hilig kayo magpa-Jimmy bisag gusto yun nila. Pero Holding hands na kuan pa gyud. gusto na sa ilang babae or lalaki o sa ba, pero kapag Jimmy may siya. Kasagara man sa akong naibawanan babae man. Babae kasagara. Kasagara sa akong mga na-experience. Pero ako lalaki mix. Kaya na may uban mga hitsuraan nga laki. Yes. Yan pero kuan gyapon sila. Kana may worse. Di ba sa babae medyo normal na siya kay dapat kuan magyud ganang syempre Maria Clara ipakita gyapon pero bisag nakagusto ang babae nagyapoy kuan ganang hesitance. Di ba? Pero sa lalaki samot na, di ba? Worst siya kay dapat maguna man gud ang lalaki. Dapat mo ang lalaki? Oo, unya. Lagi mo na sa lalaki gani. Nga pa Jimmy nagi kagusto na gito yung idol na iyang idolan. Ay! Nga mura gyapon. Eto na mga kamarkada mga mix. Unsa itong tono ani? Ang tawag ani mga pamilya. Nawala ko sa ano ba kay mo yung barug brad nga. Naunan man sa gwapo kay nga kan. Pandamay pressure man tani. Pero doon na ako basta proud ko sa atong mga gipanghimo. Sige. And follow us sa among YouTube channel, Joe Corny Vlogs and kay Master Poppy dayon. Na YouTube channel Master Poppy ug sa among mga Facebook account Joe Romantico 2020 ug Master Poppy mga kapamilya. Ready na migs? Madunggan gyapon ninyo sa among mga Facebook page o sa YouTube namo. Yes. So subscribe na mo daan. Here we go. Jimmy. Ngano ka pa Jimmy nga gusto man di mo perme udangin na dapat isaba ayaw na pa Jimmy ngano ka pa Jimmy nga gusto man di mo perme udangin na dapat isaba ayaw pa Jimmy ay pagpabinayot do siya naganigahang yo number down ni mo Facebook ni mo adayon i-chatan siya unya gabi nabasi mauna kang pare crush man kahani mo siya ay napagpa Jimmy nga nung ka pa Jimmy nga gusto man ni mo perme udangin na dapat isaba ay napagpa Jimmy nga nung ka pa Jimmy nga gusto man ni mo perme udangin na dapat isaba ay napagpa Jimmy ay nganong gapa Jimmy ka nganong binuwangan man nimo siya kung naa siya imong likayan pero kung wala mangita ka di ko kasabot bantay ka lang ang pasensya mahurot di mo man ang kalipay nganong ipadugay kinsa man di ay ang magbuot nganong gapa Jimmy nga gusto man ni mo peme udangin na dapat isaba ay lang pa Jimmy nga nung ka pa Jimmy nga gusto man ni mo peme udangin na dapat isaba ay lang pa Jimmy saraan man utak ka pero ragman no kagikakak time sa ngita man kakasabong nganong di man ka amulabok kapuyan gani na kadugayan na ay pagmahay kung mawala siya unsaon na lang o di matabang magtawag-tawag dayon ka isig dayon kay ka ba labi na kung mahubog magmaura ba dayon kung maunan magmaura ba dayon kung mailugan ayaw na pa Jimmy ang sumani mo peme udangin na dapat isaba ayaw na pa Jimmy ngano ka pa Jimmy nga gusto man ni mo perme udangin na dapat isaba ayaw na pa Jimmy ayaw na pagpa Jimmy diha sige lang kag pa-cute walay agi kag gusto na ginan siya kiss na dayon I love you din part mga anak ko doon